kau katong isod ba kay isod ang papa. Kaon nila. Namo na din nabili. Nabilin. Ang ba't laman po? Napa na ba? Konsa. Unya. Ini mo na natin diya. So, kaon. Ito pa. Nakahin. Kari na. Tamis? Nandun na labang-labang. Bait-bait. Ako po siya. Ako pa kanon. Kaon. Parang mahinog para Lami bitog na asin. Lami magnay asin. tamis, parat-parat. Pait-pait. Upat. Ako nang giasin. Lami na asin oy. Matamis siya. Butong ba? Lagi niya sinunoy mga doon mga na ako ay butong ni dato. Kalajo pa dato eh. Apa dapat ilang bahay ma? Kalajo pa dato eh. Purok. Gihangat ng kaliming aling nang mangga. Dito mangga di oy. Nari mangga. Wa na isu, wa na bunga. Sangkis man to di ba? Sankis na ang gipanguha kay wa na may bunga. Kalayo na to ilang mabibing oy. Pasti dari purok no. Ngayon ko ha. Ikasada. Sita na. Tuwil. Dek, kaon. Bitak asin. Lami bitog tang asin man. Ah, naman dahil pa. Ano? Tama dahil ito sa suka. Suka. Pasi na may ano ay. Suka asin ka? Bakit pagkastanga? Na makita na tong naon. Hagad nga dagway. Na tungtong pang sel. Ay di ito. Kasi ani ganing kalula oh. Amo sundog pug ko be. Ay. Was man ang bikin wala. Ano pa? Kinay ko ako ha. What? Isulat yung habi. Thank you, Lord. O di ba ko? Kaya nagasto na imong bayad eh. Sobrang naman ang bahay. Ngayon mo kaya. Mal mo materialis ro no? Ingon na ba diya sobra na kuno. Nga palibor nakapadong dire. Sama dire. Ako mo nakamako doble ko an doble gastos. Kala mo pa na nagawan. Trabaho ka na. Lain ko na mabalik ko na. Ipanda na sila sa balat. Okay sa Mahalin ka. Happy ka na magtawag mo na. 6. Puro mukha to ni. Plaza. Saan ka dahi? Mountain. Kadoy. Enggak to. Sige mati ang ingon tanaw. Customer. Nga nagtawag na dali. Ay ilay. Tsaka, Eurot na ninyo fishball, nagluto? Fishball. No lang gyud. Dala ko sa akong juice. Malakaw. Ako ra may butong og juice. Ila kay mga gulaman. Butong. Basta makita ko sa butong. Ganan sila kay butong man. Pinalit ro 20. Asa man po tamo butang. Kamahal pud oy. Balong. Tapos napalit nila sa yuta nila sa bil. Wala naman eh. Ano ba na sa vlog? Mahal di ay vlog. Kaon. Ikaw magbiya ka pinuyin. Okay. Baru mo ini katawa ba sa dunia na niya. Ano niya? Di ba ko din isang dibuhat nga eh. Happy New Year. Ingat bulala basta ang suko. Ba, gurug ano ni? Kaon. Silent siya, silent. Tambunan go di. Ibarugan mo. Ano to? Sambok ano. Eat na oh. Lain ko nila to, lain ko dati ina. Gamitin po sila, meeting pa. Wala. Na-eat. Wala ko. 38. Jam may taykok ani sila. Ba na kumaila to, nahurot na gamit 1.5. Laundoy. Role na ba itong ipangadyo gabi? Kalbay ma. Bandog ginoy pipis lula ni. Kagidaan nila man ito. Ay. Wag po pasasuan. Ako rin. Hindi ko ka. Wag ba? Isang panel na labay kong hurot po. Ngayon mo, tandado, ilang po. Ije. Ano ba? Sa cinta.
Litro? Minsan. Kamong mo diri ada apuan ta. Sang gatos ng lang 1.5 dire. Ang litro sa junta. Ang gatos. Tanawa sa lo. Di ba? Ang indo na yung papakpak niya. Oo. Wala to sa misa. Hala, nahurot ng ila dani. Hindi nakamurot. Ya panguha na to. Asa man lang. Tangadyo ni Nunoy ba? Kamay dango o mga hinog. Wa ni tubo. Agoy. Yung ulang kabangan niya. Di tubo ikaw ba? Ano mo tubo? Ang giwan di ka. Wali tubo. Eh, nga ba na ni ma? Akma ko ile kuang pipe na hinog gikaon na. Magiging sige yan. Hutog ko na. Ano na mamangga? Liwat lagi ko ana to. Na ba? Ayan, liwat ko tag-ida. Liwat tas tagida wali tubo. Gusto. Ano na? Mo na egit. Amo ka na. Ay, pagtunday nakadaw si Lourdes ani. Citrus guys. Birthday na ho. Gihipon mo ni kay pud mo ani. May handa. Ani, Kwartahan mo birthday din ni mo mo gara. gara. Ay, birthday ni mo. September 25. Ano na man mo? Wala gyud may handa. Ya, ini Lourdes ni taya nakadaog. Hindi ko din gituko. Arang away ni Pendo. Pila-pila to taas pila. Hindi ako kaning sakay. Ako ko ng birthday. Siya nga good. Dani taya gay. 9 29 ang edad. September 25. September nang 9. Ya, agahong edad gi-combine. 929. Dai kapila. Pila-pila to. Kaya iya din gisiguro. Impi nga kanang nay Paris. Na, mura. Grabe mo ito kaning sakay nga. Di ikaw karon, di ba? Di kay ani Lourdes ka 27 man to. 929. 927. 929. 929. Oh, ano? Dire bitaw mi nya wa pa makuha ang kwarta. Painom nag-impin. Nya nagsaging mo ganito din eh. Yung saging. 29 kita na, Dero? Ako ano to na ko hindi si murag 29 pa ni karot? 30. Palis na. Sa una pa man to. Yung dinas di malo, hingan laang ni dire. Dapat dani nilika sila sa birthday na gitaya ni Lourdes nakadaw si Lourdes si dahil wala taya. 30, magbuwang pa di ka na, ha? Eh, kung manghod ka na ba? Andito ko. Ano 92? Jimboy 90. 30 naman Jimboy. Ha? Di, uy, 30 sila rang nunoy, 90? Adi, 90. Dire sinulog sinjit. 33. 1989. 1989. Ah, kantay daw sa nunoy. Ako ko ang pala injik. Sila rabito na silang no. Ingo injik kay sila ra ko no. Hindi, magbuwang sa kuya. Di ikaw di 30 na dai ka. 31 ako karong tuig ah. Kay ina 930. Kalaso pa ito na. Ano yung gawas? 50.